Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Exorcista. Tanawa, Padre Amaro. Kining maong frames. Mga hulagway kini sa mga pangulo sa Ordos Diabolos. Sukat pa ni adtong 1890 to 2000. Kinsa kining bugtong babae nga nahimong pangu sa maong order tuig 1969. Ako kana, Padre Amaro. Unsa? Unya, giyon sa no paglingkawas sa maong order ng Irma. Di pa ko hingpit kagawas doon. Tungod ka nagpabiling buhi ang kasabutan tali ka na mo ni Satanas. Pinaagi ng moong dokumento. Ngagatimanan sa akong dugo. Unsa? Hala. Niabli ang pultahan din nabutang ang akong frame ng Irma. Kinahalang mo palit na kita din ni Padre Amaro. Musakat balik sa taas. Samtang di pa uhay ang tanan. Kaya nga naman ng Irma. Anaa si Satanas! Unsa? Sige na! Tana! May adlaw ka na, Irma! Kuyawan ako eh. Mao ka na ang linugdagan sa akong kabuang, Padre Amaro. Ug way makatabang ka nako, gawas lang ko dunay. Doon ay unsa ng Irma. Kung dunay eksorsista mo paling kawas ka nako gikan sa gahom ni Satanas. Unsa? Apan kuli nang may tabo kini, Padre. Tungod kay hingpit ng masugma sa hugnong nagdilaabang akong kalag, Padre Amaro. Gawas lang kun Kung unsa ng Irma. imo akong tabangan, Padre Amaro. Unsa'y buti may pasabot. Gawas ko ni imong ipadayon ang imong pagtuon dito sa Roma sa maong kurso. Aron na nagbalik timo dinhi. Imo akong tabangan, Padre Amaro. Nang Irma. Nang wa ko planong mukuha ni anak nang. Kontento na ko din eh. Gawas pa, dili ako ang tukmang personalidad alang anak. Nasayod ko. Og way si bisan kinsang angayan alang ni anak, Padre Amaro. O baka ha, basig doon na pa'y laing rason. Mao nga di ka ganahang mo biya dinhi. Usay buti mo ipasabot ng Irma. Dili ka ha nga tungod kang Cheryl, mao nga di ka ganahang mo biya dinhi, Padre Amaro. Ha? Kuan, kining... Sultihi ko sa matuod, Padre Amaro. Ado na ba ka mo'y relasyon sa akong apo? Kung ingnon ko ikaw ng Irma, nagihigugma ko ang imong apo. Labaw pa sa akong kinabuhi. Masilag ka ba na ako? Hustog yun di ayang akong pagduda. Og bisag si Cheryl, ado na'y pagbati alang kanimo. Usa? Amo na ka nang hisgotahan dili palang dugay. Dako dyan kong supat. Apan dili ko makapugong sa iyong desisyon. Sa inyong desisyon. Tungod kay inyo ka ng katugon. Inyo ka ng kagawasan. Pero Padre Amaro, sultihan ta ka. Nasayod ka ng daan. Nasayod ka ng daan sa posibleng ninugdangan ni ining tanan. Nang Irma. Ang ako lang. Pamalandungi og ampui ang mataglakag nga inyong paghimuon, Padre Amaro. Dako kay kong pagtahod kanimo. O kung ugaling, unsay mahitabo sa akong apo. Buhangyo ko. Nga ayaw pasagdi ang akong apo. Nang Irma. Na Irma? Oh. Ay
Ani anak kong gipalit nga snacks. Sige, Isabel. Andaman na palihog. O pagkan ang daan si Padre Amaro sa dili pa siya mubalik sa kumbento. Medyo nadugay man si Father Amaro. Ay, moabot ra to karon tingali, doktor. Mayo kay naniud to na mo diha. Oh, lami man din muluto si Nang Marlene, Father. Salamat sa pagdahig, doktor. Tinawag gina, doktor. Okay, ubanan ko na ikaw, doktor. Mga ano ta. Kuyog lang po ng Marlene. Mas mayo pa, Nang. Oh. Mayo kay diduaw ka dito sa kong parokya, doktor. Oh, okasyon naman god. Mao nga akong gigrab ang opportunity. Todd, kumusta naman ang inyong panagsulti ni ng Marlene? Well, maayo ra ba ya? Daghan ko na sa Iran kalabot sa iyang kinabuhi ug sa kinabuhi ni Doris. Hopefully, matagan na ni og katinawan pohon sa tukmang panahon. Oh, doktor, excuse. Ako nang tubago ng tawag. Just take your time. Yes, hello? Oh, nga naman ta, sister. Ha? Paatuon ko dahil sa Chancery Office karon. Pero nga naman. Ha? Okay. Sige, bye. Kalakot. Naunsa ka, Father Amaro? Paatuon ko na ko sa Chancery Office. Kaisit na ko ng schedules ko pag-adto sa Roma. Oh, ayaw lang ko na pag-react na yun, Father Amaro. Tanawa og susiha una. Just take it easy. Di makatabang nimo kung magpadaog ka sa imong kasuko. Dili gyud. Okay, doktor. Pagkalakot. Hello? Hey! Kaisugod mo, Father. May problema ka? Sorry. Okay na ko. Asam ka karon? Padaw na ba ko din haunta? Ay laglahos din ni Perle, kay padung pa mi sa syudad. Kuyog mi ni Dr. Carl. I see. Sige lang. Ani lang ta magkita. Amping sa biyahe. Bye. Biliban ako ni Moy, Father. Mura na magkag-call center agent. Busy ka nun na imong cellphone. Ang kwandok si Perlito. Nanawag ang magguwang ni Janice. I see. Nangumusta lang tingali ni mo, no? Tingali? Gayahitan kami sa kanunay, Diyos ko. Nakasabot ko kang Padre Amaro. Tungod kay tao lang siya. Papadunta. Himo ang husto og sibo sa imong pagbuot ang iyang desisyon nga pagkahimuon, Ginoo. Maluoy ka, Diyos ko. Nagduka na ko. Matuog nilang una ko. May nalanggani kay wa ko magrabihing akong pagkahuog kanina. Gamay bunog lang ang akong nahiaguman. Matuog na lang ko. Nay, Irma? Cheryl, nganong lubos ito mang imong gisulob? Nganong ingon ana ang imong binistihad? Sa kanay imong gida, Cheryl? May lain pa. Ang diary sa akong inahan nga imong gidaog-daog. Dili ka na tinuod. Dili. Panahon na karon sa pagpanud siya, Irma. Ug ako ang mupahamtang niini kanimo. Apuhan nga tigpakaron ingnon. Sige, Cheryl. Patya, Sirma. Patya!
Matuman ang imong pagbuot, agahon. Ave Satani! Ayaw! Ayaw! Maloy ka! Ayaw ko yung gaban na imong punyal! Ayaw! Ayaw! Ang angay nimo kini. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!